Ang sambi nga'y mahitungod sa sulugon nga dili mo pasaylo. Mateo Kapitulo 18, 21-35. Miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, konang akong igsoon kanunay lang makasalakan ako, kapila ko bagayod siya pasayloon. Makapito ba? Mitubag si Jesus kanya, dili lang kapito, kondili ka 77. Kaya ang paghari sa Diyos sama sa asa kahari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugon. Samtang naghusay siya sa ilang mga utang, gidala kanya ang sulugon nga nakautang kanya og minilyon. Tungod kay dili siya makabayad nagsugo ang hari nga ibaligya siya isip ulipon lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak. Ug ibaligya asab ang tanan niyang kabtangan aron mabayaran niya ang iyang utang. Ang sulugon miluhad atubangan sa hari ug nagpakiluoy nga mingon, pasensya hilang una ako kay bayaran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy ang hari kanya, busa gipasaylo siya ug wala na pabayara sa iyang utang, ug gipapauli siya. Sa pag-uli ni adtong sulugon natagbuan niya ang iyang isig ka sulugon nga nakautang kanya og gamay ra kaayo. Kilab niya kini, gituok og giingnan, bayari ako sa imong utang. Miluhad ang iyang kauban nga sulugon ug nagpakiluoy kanya, pasensya hilang una ako kay bayaran ko ra ikaw. Apan wala gayud siya musugot. Gipapriso hinunya kadto nga sulugon hangtod nga kini makabayad. Pagkakita ni adto sa aban nga mga sulugon nas ubo kaayo sila, busa miadto sila sa ilang hari ug gisulti ang nahitabo. Gipatawag sa hari ang sulugon ug giingnan, lebihan ka kadautan nga sulugon. Kipasaylo ko ikaw sa imong utang kanako tungod kay nagpakiluoy ka. Ngano bang wala mo kaluoy ang imong isig ka sulugon ningon nga ako naluoy kanimo. Nasuko gayod ang hari kanya. Gipapriso niya kini aron nga masilotan hangtod mabayaran ang tanan niyang utang. Anya mingon si Jesus kanila, mawasab kini ang buhatan kaninyo sa akong amahan nga langit nun kon dili ka mo makapasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod.